Ay na, adangatan ni kumare. Kumare! Oh, Ay na, ada ka. ada Dagita aso yu baka kumagat ta. Nga pa, da ka matmare. Ay, adaman ti umay ko ibaga mare. Umay ka kumapalagi pa, datay meeting tayo into no umay nga lawas mare. Dadyo grupo tayo ti, Momon! Ibon gayam niya. Chismosa. Ang makalilipat mare kani agbibinutos tayo mare ti opisyales. Ay, kasday. Gawan. Ay na apo mare. Ayun, mare. Panawamot din tamno i-upgrade tayo ti organization tayo. Ano yung mabalinda tayo putyo-putyo mare nga member ti i-recruitan tayo. Dapat lang ingat nga to tayo mamati standard tayo. Dapat na nga tumati standard tayo. Dapat class. Mare, ay naapo. Ang mga datay basta mapidpido dita suli-suli mutin ay naapo mo. Yun, dapat ag-screen tayo gamin. Dapat lagi siya professional. Ni kwa, ni ibiyang, mamibiyang. Di scientist. May isang chismosa nga nalaing nga garami diti istorya no perdyante sa bali nga tao mare qualified ni ibiyang. May tangarod ka di isa-just kumatama ni kumaring paseng. Ni kumari pasing. Won ka di ba? Tagalaog. Won ka di ba biologist ajay? Ay, won. Ay, won. Correct ata mare. Ka di ba biologist ajay? Ay, won mare. Correct. Dahil plakak na plakak ni kumari nga pasing. Won, talaga nga pinagadalan na ti katatao ti may isang taong is chismis na. Ay, won. Maya nga talaga. So, imbitara mare ni mare nga pasing. Matik ka mare. Kani kwamot ni Andreng. Ma'am ni Andreng. Ni kumare Andreng, di tagadaya. Oh. Ay naapo may isang nga professional anthropologist dajay mare. Ay talaga? May isang anthropologist dajay mare. Ay naapo. Naghilig nga agkalkal ti istorya dajay mare. Sabali nga taway na plakak ay so na mare. Ay, punot ako na ta. Di nakaraan nga di may isang kadwa tayo ko talaga kinalkal na. Manipuli po nga na yung gana tata. So imbitaran tayo ni kumare nga Andreng. May isa dajay nga candidate nga membro iti grupo tayo mare. Okay, sino pa itidad do mga mom? Ni sino ba datay taga-amyana nain? Ni Kwaneng? Woy, ni Kwaneng. Ay na, dapat imbitaran tayo ni Kwaneng. Ni Kwaneng kat may isang PCCs, mare. May isang PCCs, mare. Ay naapo. Hay. Bantay sarado iti gargaraw dagiti kabarangayan tayo, mare. Ay naapo. Antay mama, diti istorya no kadwa tayo isuna. Puno day ta mare, madi ka nagkamali. Imbitaran tayo isuna, mare. Nikwa, si ni Tarsing. Imbitaran tayo ni Tarsing. Ni Tarsing mare ay naapo. CCTV adyan. Ay, napo. Pudno day ta ko mare. Bantay sarado mare. Iti kabibiyag dagiti kabaranggayan. Ay, Updated tayo 24/7 mare. Ay, won. Dagiti ti ikam to ti invitation no kwa. Kiisugaro, maya gaya may maya dito nga talaga mare nga pinalagi pangkat. Talaga nga maplano no sino dagiti imbitaran tayo ti dayta nga meeting mare. Kung sino pa'y mare dagiti amom ay na ikwam isuda imbitaram isuda. Siyempre, hani exempted aniberta mare. Ay liberta? Won. Ay won. Number 1 dagiti listaan. Among dayjay may isang Google. Ay naapaw amo na mamin mare. Doon na. Ay na, ay kay maya datagaraw talaga nga number 1 candidate dayta ni Bertao. Ay sige imbitaran tayo mare. Mapanag taw ijibalay da mare. Doon na sige. Diretso alat na damdaman ta pagkuimbitaran ni Berta. Ala sige garod mare, basaan mo nga ilipatan jay meeting tayo into no may nga lawas mare. Nagijay na ko na nga tattaw no masaba mon baga misudan mare. Sige mare, sige. Dapat mapapigsa tayo ti grupo tayo nga chismosa dito yung barangay. Mare. Sige garod mare tani. Ako nagpagpa-parlor. Sige mare, sige. Sige garod mare. Nakun. Oh,